Lagi na aslay na. Nagkabili kita karate kay dito ba aslay? Garot. Pinaingon man. Di mabag ka nang ipunto ba? Nawa lagi. Was timing. Nagdagan lagi kang garugadan. Ano yung magdugdugan nga raramas to nga yung mga dugdugan nga yung magdugdug ka kilid. Okay. Hi guys, maadjong hapon. Di anapog ko. Das naging adlaw ba, gabasa-basa ko sa mga comments da ako'y nabasahan nga nag-request si og maglebek kuno og humay. Unja kay wa naman mi lusong kay nagawa na magamong lusong. Kay dugay na badyang panahon wa na mi daan ng mga trabaho Kay karon ra badya pud mi na uli dari. Unja kay gahapon kay nag-istorya ko daw sa muslingan sinang Vanji kay nag-ani man sila humay. Naglebek man siya gahapon, ja timing lagi kadyo hang nakita sa galebek jahan jang ginananghid ko ni og pwede bag mo lebek ko silang lusong karon. Karong adlaw ja ni man jag okay ra ko no. Ja mo na mo tuwis ilaron kay maglebek mi para nis katong nag-request og lebek. Ja pila na katuig siguro dekada na nga wa na ko nakalebek, wa na ko nakasisig nga na kay wa na may nagbuhat og nga na ja. Excited na ko mo lebek ug utro. Betul kag gumuk. Patay ka. Kay sa una yan na puspanda, banan ka dyan yung bataan eh. Hindi naman. Ajag mawa dyan na po nasirong ng banji ko eh. Uli na. Basa ra ba dyan kunot? Hubog no kung sila pam. Yan sa manang kunot ni sa kuy tanaw ko no samad pa na. Basa lagi na kanang kuha ng tubig dua-dua. Ikaw gadyan ato man na siyar magpudyo si isi sa karong ting init pero okay ra kasabot ko kay init ba dyan ka adyo. Sabar agud mo? Liwaros gadyan mo. Asa matagi na ning alaman ni jag bali na tong tiilan ning mo ikid ta. So katong mga way kabasakan daan eh. Di jud mo karelate na ni nga video. Kay para ranis katong mga naay mga basak, kamao mo lebek. Kay sa unang panahon wa may galingan. Ja kanimdum ko sa una dares ang mga Alicia. Aga mang galingan sa una trakto. Maglabay-labay ja schedule ra to kanimdum ko ang schedule dares puti. Miyerkules. Nya na ja og wa may kwarta sa una kay lisod ba jud mi sa una. Karon gyapon lisod gyapon. Nya ka nanay maglebek ra gajud mi. Ya mo na karon excited ko kaadyo kay karon na po ko makalibok og utro. Siguro sobranas na po katuig. May kamay. Ngisi-ngisi man kadiha. Ha? Kami kamay. Di ka padung na mis ilaha kay. Nangamay na retos mirijin kay kami kunoy mag-asod. Ano nang lusong? Asod kuno mi. Ja. Kananay excited na gadyo ko kaadyo. Madyo gani kay nakakuan kung nailusong sinang banji kay excited na gadyo ko kaadyo kay dugay na badya po di ra madyo ko ganahan ukay kay mga paksig ang daani. Malibek ka nang kumagko. Pantay ka. Kay lain ra ba kag mulubog kay kusog ra badya ka mong nukduk og kumagko. Kisa man ka nukduk sa kumagkong nanay sauna. Ako. Juli to tama. Jama ikaw butito. Hubag laman ning tawag kumagkong nanay gidukduk sa alho. Daday po hang mga igsuon sa una gipang latos sinong tatay kay nanggiaway og kinsay mo ukay jan nagpinuspusay naman hinos alho. Dapang kulatahon pang tatay. Wa lagi nahimong lebek. Magimong lusong alho. Asam day ta maglebek dani. Posisyon na na. Sige, paglubog mo na may bugas. Hayahay sila kanay mo lebek. Dalian na ng hamay. Hawasa na. Wala ka lusong. Duha ra ka lusong ang ding ha. Is. Hani man ang humaga puti og puwa. Lubang? Lubang na. Tagaran hini ha. Di ba na tagaran kay puti magkuha. Di po na basig bakasyon ra po na danay jung humay. Hawadong. Ang mabuha man po ni imong lusong. Maglibot. Kasi may maglingkod ako maglingkod floor. Adyo pala biding kay mo awas ding. Jag maaslay ding. Kuya ra man. Ding wa may isa kanigo kating ali diri sako. Jag maaslay na. Ano ba dala kang tuhod? Berketan. Dukik suway kay pinuspusay ko to. Ang maslay. Ado aslaga. Awas mi regen kay danay tiglebot. Utong kay kin. Dapat sa kasako. Nako, kasako. Ikay ko na. Hani para gadi man maasod. Halang tag dili man Timing ko ako'y timing. Imuti. Awa di ay. Sige, ako'y timing. Ko na ko lagi. Kana pong kana. Kana. Ano? Hani man? Kato po. Sakto na to. Ato na. Kulo pa kadyo. Wala ko kasi naglibot. Kinsi na katuig. Outro, ginoo ko kulba. Okay. Julig ka na. Julig ka. Okay. Ikaw na. Oh, ikaw. Hala! Dahil na lagi. Tara. Kuha na saksak ko. Yan na.
day ni ding. Lubang mana ni? Wah. Ge, ikaw asod May lang. malagas. Ikaw asod. Asod. Hindi natin. Hindi na. Eh, tara na. Okay naman, dala naman si mausik. Asod. Dagdag kang tail ha, kay patay kasi ta. Amang. Hindi malagas. Hindi na. Say tawag, lugas. Huwag lugas ka na ni kuha na no, kanang taphan na. Tsak, kaya na din ka. Ano ka tao? Hala! Ikaw lagi naka-aslay. Ge, kung sabi. Dagdagan din natin. Hapit na. Di ta kakaon dali, di maning kamot og lubok. Di ka tao pa hapon. Ato pinakalit kay kulbaan ka. Relax ra. Hadog siya nang imo pinakalit man. Dali naman di ay. Hala, Dali na daw. very good, dali ra. Oo, mana ning. Lami lagi ni jung humay din kay dali ra ma. Lubok. Dali na malagas. Nakita nagunod. Uwang. Malagas na. Di. Uwang man, dali. Ge, lubok. Gara mo dengan natanggal ho. Oy, sige. Ikaw. Kami jo asawahan guys, di mo buntas kay maajo mi mulubok. Okay, sa akin sa mo volunteer dihag. Ikaw kay koy. Ukay, Hindi mo ukay. kaya ikaw. Puro ukay ka mga taksigang dari. Okay, ro mo din ako kasi kay babaw man ang lusong. Mabaw ba rin eh? Hala humot lagi siya. Humot. Humot, dito na yung nilabot. Nami lugawon. Umot Victoria. Hindi na ako dyan. Garabi. Karon pa dyan ko kalubok dyan ay, promise. Kinsi na siguro katuig kapin. Tawa kay maglubok may kadlawon. Maglagubo na lagi nalang bay. Buto-buto na. Kaya wami baw nun. Kinsi na guro katuig. Buti na ang mga song gaba na. Wala mag-ihimo naman ng kuranan. Dalitir. Lami di sini panihapon plurag. Nami ini. Tapi lamay itu doang nagduha re ka. Kalusong. Damay dami kinanaan. Gamayo ko eh. O nga, isidan, apo ka gantang. Eh, Ruwa isidan, ano ko ka? Dengan. Me, puntos. Ako yung puntos. Habag-habag gamay. Ikura mang ingon ni mo. Sama na pagkakawan. Ay, sapit-sapit. Ditsun na sang kumag. Relax ra. Adyo ka. Good. Pulba. Ah, kare. Basta karon ning kadig mo, puro ning mais. Hauna. Imo, trono. Di ko mahan. Kaya mapasnit lagi kang dani. Kita tigtahop. Uy, Tahap na. islagan. Andiyan na. Tap hiding o kudungan ra ding. Mo ni imong taphan pagana? Ding, dangan na ra tagtahap ding ha. Tingan din bata? Orgi, Christian? Uy, Christian, alam ko no kay uyab. Kuan, edad. Maghimo ka taglusong bro. Kumatay kahoy dako. Maduti anad mong lubog. Kaya hay katawas diri ning tuwa na kalubog. Ugma din si Tiri kaya po'y palug ka. Nalagi na aslay na lagi. Ha? Sa una dyan, kung maglubog kami, sakit ka dyan ang dughan. Buingan dyan, ka po dyan tayo pagaling na lagi na eh. Buingan mas tayo, ugi pagaling na, may bawon mo skwila. Ugi pagaling, amo mang ibawon. Anto, sinto kami ka naglubog, nagkasuwag sa misteri, naglubog, may kasakasako. Sige. Padung. Ikas ato. Isa kasako kay, padung to sa dyan pistas putlong kam. Diyan kay, namin mga kalingawan. Di mo maglubog daan, di mo katanaw basketball. Lubog lagi midaan, kaduga dyan, nagpinispulsay na mysterious alho. Kay, di mo kumukuha, di ko mo ukay. Dili ko ganahag mo ukay, kay kang dari, mga pasnit. Halain man ang dani, kay humok, dili naman gisi. Way pa, di ka di tamahaman. Angat nga sako pa gabkun. Puwa. Lami injong humay, kay humok, kagamang humay sa una. Sus, high blood naman siya dinagdagdugay ka, atso makuan. Grabe na bitoy nga nang humay. Lami agpuwa kay dali nga paksi. Malagas. Agpuwa kay lang paksi. Opa. Ato lagi pakalinti kay makuratan ta. Bagat ako nga ditire. Kinakalit man. Bagat ay kinaanan. Na? Kinakalit? Hani man ang imo dangga magpakarat-kurat man? Ako na. Kung niriding gamay. Sayang. Murang ko naliwat. Dagag mo mag Lugik suway kay anak kita mag pinaspulsay kasi tat alho. Dapat naman ginadatang kumagkuin pang tiwasan. Eh.
kuha ka ko purpose. Ano pakurat lagi? Kurat ni. Parang pinakurat man ang imong pagkalubog ka. Lagi na aslay na! Ano ka lagi pagkurat ka dito ba aslay? Dili man ko kurat. Pinaingon man! Di mabag ka ng ipunto ba? Relax ra good na. Kuwang spunto ng imotir. Was timing na, wala lagi. Was timing. Nagdagan lagi kang garugadan. Ano yung magdagdagan nga raramas to nga yung mga dagdagan nga yung magdagdagan kilid. Okay. Okay. Sa ako na. Okay, di man ka na idugan. Tanawa lagi. Ani ba kang iyo man asradon? Mahuman taglubak, wala gilubak na kurot na kajabo. Tuhang kamot. Namurang mga paksi lagi dari. Ngibro maghil, ginub. Nga na ni kuwabot ba? Kuwabot nga na si Mike. Ahaw bidingan sa alho. Lainan. Takto do ay. Dili ka. Ina lagi kay mabaw. Mabaw na ka to usar karam ka lang. Langam si nga gamay. Gamay raglingin ba? Ako, ana. Ganyan na undin Kaya sa. gila, madugmok naman. Mga asawa na o ka dyan. Mating na haniti naman ko. Oh, garabi di ka dyan ilalim maglubok. Sa paglubok na, marag na-remind dyan na itong mga moment bitaw nga binunaway ming tiris alho. Kaya ka nang arabi itong ka, pungat na kadyo kay kapoy na kadyo dyan yan, marag ning balik sangot to kalisod bitaw sa unang panahon. Pero okay ra gyapon bisag lisod ka to sa una, at least na igilubok. At least buhi. Insag may gilubok, hamay mo kanon, sabi kay magtahop na mi. Mora na tanan ding. Tapat. Maduha kanigo. Andiyan tawag na ni hasas na hasas. Hasas din nga. Hasas. Sila na po yung maghasas kay arong di mi magiaway, bahin-bahin sa trabaho. Buwan bay tahog bay. La, kami paghasas diya. Okay. Ito ni Diyos Laja ha. Naamo na yung kahadli kan ug kuan na hasas na kay dali ra majabo. Sa mga kabataan-unan karon nga wala din pasuway og ingani nga maglubok. Mo ni si Jay kuan. Mo ni Jay gingan og mo ni gitawag og lubok. Kanang para makakaon og humay sa unang panahon kaya may galingan sa una, ingani buhaton sa humay. Dek-dek-dek-dekon si Jay para makakaon kag humay. Pero mo ni Jay lami alugawon. Nas man ang mo ani ra maghuman ha. Kaya aron lamang gadang di maka lubok. Gali-gali kay minister trabaho. Gali kay minister trabaho. Ako na magsisi. Dan. Mahurot ka na nagkasabo. Wala ka dito na kanon. May naman nagsilisgan. Kangi naman basta kay na arrange. Basta kay na ipon nag mga tipasi ug mga unod. Na nabali mo na. Baby, patudlo kong tastiguwang. Mo ni magsisig. Nana, di mo kaya. Aglari din mo to. Sa, iya na, nang ansa man na nang style din na nang pinaingon-ingon sa kamot nang. Kinahang lagi ringin. Lula. Ansa man na ug di nga nagkamot di mo lain ag mga tipasi. Tama. Kaya sa nang katong padiuan. Uban say porma da ng sisig tanaw mo ni kay para bitaw maadto ag bugas ug tipasi malain na. Ako sisgan diri lain man. Zugug magpikas. Kaya naman kay may tas nga na. Kinahanglan ko tudlo ipa ingani nga ko tudlo. Ano tudlo man ang. Kana mga. Pero bugas. Nagtipasi dira bunlad imo. Ya, magaba na pud na imo, magaba na pag inga na lagi. Jamor na yung awajan. Tudluan. Abo. Nga na, tas. Ano sa lagi kay mahurot ni kadabo. Magsuwat diha. Dawa po minurus. Ay minuros. Sakto niya huy, tanaw nagubot na wanan. Mo ni maninisig din ko. Oh. Babe, hamay gusto na ng bugas. Kaya put mo na ni. Pasi na tipasi. Sa pagto, di ka mao. La. Ganun. Patang dari. Tudluan mo na magsisig, ingani ra magsisig. Ako lagi mo kamot. Di lagi ka mao magsiko nang. Asa rin ko ng gabi. Di mahurot di kadabo, ibong ato lagi kontrol kay gamay nigo. Kamo like mo sisig. Oh.
Kare mo nagtipasi, kare mo rig bugas. Kan bugas na jud ni. Do nga jud ni kakaon na jud ni kahapon. Hindi ako pa maniti lagi. Ilagan maninig na magsisig, ang ilagan dadan na sa sisgon. Ako may tawtik sisig sa una og manglibot tatir. Mo nang ikaw tiktahop, pobre ka kahapon dun sa atong nabuhi sa una. Wala Kasi gina. niti pa si baggan sila. Buggan. Matakan. Mo dun na imo bisag kalibkib ning pilit, buggan kalibkiban. Matakan sila ba? Mati pasian. Pa si dili. Sige magbuggan, bukog brain. Yo, sa gulo na mo. Ay di nga to kan pag. Tapi na ninyo. Sakto sa diay. Ah, kupa. O, na. Yan na, oh. Oh. Yan na, kahang sinisig. Yan na. Huwag nga dali. Matagal na gumay sila. Hamay-hamay. Kwarto. Nga na gumay sila ko. Agay, di pa ni makaapas na ni mga bata. Ah, di pa ka maog sisig. Kan pag 20 ka sa ako. Agay, mag-itlib ka dyan ni. Na ni ka. Nabali. Ginali. Bali lagi ka. Dyan na. Sige pa. Hindi pa sa. Sige, og maka, kaon batag bugas daning isang sinisig. Nabali Ayo, do. wag na baylo lagi. Lagi na. Nga na lay, kuno gimong tudlo. Sali, tanaw, nga ko ba? Nga ako nagtudlo. Tama, wag tudlong manang, oh. Ikaw gajud manang. Ingon. Kini galis manang ibis ka nagpatuon na stiri na wag pakigol, siya na pinipuli. Mo yan na raday. Ana. Ako mananay, ako may nanay, ako magtudlo. Ako dili. Bugas. Ako ra gajud nakakuha nang no. Mo sila ka pasar. Ako ra gajud kapasar. Matay lang islagan. Kasayang. Nakabugas na gajud dari, di na gajud ingag kaon na pag bulanghoy ug kamuti. Salamat kado sa inyong pagtanaw guys. Unta na remind mo sa mga past nato nga mga experiences. Ato kalimot og subscribe unsa i-click pod ag notification bell para ma-update mo na aming bagong video. Mao ra to. Bye.